Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan, relasyon sa espirituhanong mga gasa ngadto sa Biblia 1. Ug ang atong teksto makita sa Efeso 4:11 hangtod sa 13 nga nag-ingon, ug ang inyong mga gasa mao nga ang uban mahimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo alang sa pagkasangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pag-alagad, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo, hangtod makakabot kitang tanan sa pagkahiniusa, sa pagtuo ug sa kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Ang sayo nga Sabbatarian Adventist nagtuo nga ang Biblia nagtudlo nga ang espirituhanong mga gasa lakip ang panagna maglungtad sa iglesia hangtod sa ikaduhang pag-anhi. Si Uriah Smith naghatag kanila sa usa ka hulagway nga nakahimo sa maanindot nga punto. Nagatinguha sa pagiya kanato sa paghikalimot sa Dios. Kinahanglan nga mapuno kita sa kalipay sa paghuna-huna sa dili madugay nga pagpadayag ni Kristo. Ngadto kanila nga nahigugma sa iyang pagpadayag, siya moabot nga walay sala alang sa kaluwasan. Among giablihan ang among libro aron tun-an ang mga sulod niini. Among nakaplagan nga ang tagsulat naghatag sa kinatibuk ang mga prinsipyo nga nagahom kanato sa atong biyahe ug nagtudlo kanato kutob sa praktikal, nagtandog sa nagkalaing-laing mga panghitabo nga moabot hangtod sa katapusan. Apan nagsulti usab siya kanamo nga sa ulahing bahin sa atong biyahe makatalagmanon usab kaayo nga ang mga kinaiyahan sa baybayon kanunay magkausab-usab tungod sa mga hanlod nga balas ug mga subasko. Apan niini nga mga bahin sa biyahe moingon siya, hatagan ko kamo usa ka piloto nga mosugat kaninyo ug maghatag kaninyo ni ana nga mga direksyon labot sa magpalibot nga mga kahimtang ug kutob sa gikinahanglan kun moabot ang peligro ug kaniya kamo magtuman. Niini nga mga direksyon makadangap kita sa makatalagmanong panahon nga gisulti ug ang piloto mipakita sumala sa gisaan. Apan ang uban sa mga tripulante sa iyang pagtanyag sa iyang mga pag-alagad mutindog sa pagsupa kaniya. Kami adunay orihinal nga libro sa direksyon, muingon sila, ug igo na kana alang kanamo, among sundon kana ug kana lamang, kami wala nay laing kinahanglan kanimo. Kinsa man karon ang nagtuman ni anang orihinal nga libro sa pagiya? Kadto bang wala mutuman sa piloto o kadto bang midawat kaniya? Kamu ang maghuko. Apan ang uban tingali musugat kanato sa samang kahimtang niini. Dayon imong dawaton si Sister White ingon nga atong piloto. Dili ba? Mao kini ang pagbabag sa bisan unsang mga paningkamot niini nga direksyon nga gisulat kini. Mubalibad kita ni anang butanga. Ang ato hinuon isulti mao ang usa ka tin-aw nga pag-ingon nga ang mga gasa sa espiritu gihatag alang sa atong piloto latas niining makatalagmanong mga panahon ug bisan unsa o kang diba kang bisan kinsa atong nakaplagan ang tinuod nga mga pagpakita niini. Kinahanglan kita mutahod kanila, dili kita makahimo sa ulahi nga paagi alang sa pagsalikway sa pulong sa Dios nga nagmando kanato sa pagdawat niini. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Mahigugmaong Amahan sa langit, salamat sa imong balaanong pulong nga nagagiya kanamo sa among espirituhanong panaw. Tabangi kami nga magpailawom sa imong kabubuton, matinumanon sa imong mga sugo, ug andam sa pagpaminaw sa imong giya,
pinaagi sa gasa sa espiritu. Liguna ang among pagtuo aron kami magapadayon hangtod sa imong pagbalik sa ngalan ni Jesus. Amen.